beneficiaries, headed by our very own Municipal Mayor, the Honorable Engineer Izel D. Villanueva, represented by Dr. Luisito B. Villanueva Jr., the Municipal Administrator of this municipality, to the General Manager of Paglao Multipurpose Cooperative, Mr. Godwin Handumon, to our Co-op Legal Counsel, Attorney Juenes B. Apao Jr., to our Dynamic General Manager, Mr. Ruben P. Bonalos, to our young, active, and working Board of Directors, headed by Director Sani L. Bulang, President of the Board, representing Plaridel District. Valued member consumers, fellow warriors of light in the Rural Electrification Program, it is my distinct honor to introduce to all of you our esteemed keynote speaker this afternoon. He is the son of the late Mr. Rolando Lubutsi Sr. and Benedicta Borja Cacho, born on December 12, 1961 in Plaridel, Misamis Occidental. He is happily married to the Lady Mayor of Plaridel, none other than the Honorable Alicia Angel Rama, blessed with 3 children. It is no surprise that his eldest child has also followed his and his wife's footsteps, and now seated as the first Municipal Councilor of Plaridel, the Honorable Judel R.T. He finished his elementary and secondary education at the Immaculate Conception College, Cebu City, took up Bachelor of Science in Civil Engineering at the University of Visayas, Cebu City in 1982, and passed the board exam on that same year. Immediately after he passed the board exam, he got employed at FF Cruz Construction from 1982-1984 at the Cebu City and at Cebu City Engineering in 1984 and 1986 as civil engineer. From that year onwards, he engaged himself in managing their family business, the Park and Go Bake Shop with 200 outlets nationwide, and Isilas Sweets. With his eagerness and desire to creating history out of his name, he answered the call of his constituents and entered the world of politics. Notably, he has served as the Municipal Mayor of Plaridel for 2 straight terms from 2013-2018. Driven by his love and passion to serving the people, not only in his hometown, but to the entire 1st District of Misamis Occidental, he pursued his political career in the congressional level during the recent May 10, 2019 election. In 5-month period from the time he assumed office in the House of Representatives, he has already authored 19 House measures, 2 of which were already approved by the House of Representatives. 3 are already approved on 2nd reading. He has also co-authored 22 House bills. Right now, he is actively affiliated in different committees in the Congress, not to mention his vice chairmanship on aquaculture and fisheries resources. Likewise, he is a member for the majority of the Committee on Accounts, Appropriations, Cooperatives Development, Energy, Health, Higher and Technical Education, Labor and Employment, Local Government, Mindanao Affairs, Natural Resources, Population and Family Relations, Public Order and Safety, Social Services and Welfare of Children. Friends, ladies and gentlemen, our keynote speaker this afternoon is a civil engineer by profession, a businessman by distinction, and a public servant by heart. Please help me in welcoming the man of the hour, the Honorable Congressman Digo Nonoy C.T. Let us welcome him with a round of applause. Well researched, ha? Thank you. Daghang committees gibasa. Kumusta naman mo? Ha? Congressman na no? Ha? Sa tinuray, murag damko pa man ko. Wala mo matingala, wala mo makurat. Nganong nakadaog ko sa eleksyon. Kaya bisag ako mismo,
Nakuratan gid ko ngano ako'y nadaog sa eleksyon kuwagi ko gadaw. Sa tanang wala mo butar nako, isa kang kamot kuno be. Ay kabala ka, sige lang kay basig sunod eleksyon kauban na ta. Og sa tanang ni suportar nako, pagpagtara. Thank you. Ayaw mo kabala ka. Kay kanang inyong pagpangga nako. Sus, pausan ko gud na mas labaw nga pagpangga. Huwag mo kabantay, naningkamot bigig ko nga dili mo mauwaw nako. Di ko ninyo ikauwaw. Naningkamot ko nga ma-prove ninyo nga wa mo mausik pagpili nako. Basig wa mo kabantay. Giusab nako kung pahapay o tanawa. Para lahi kong dating sa Manila, dili na palupig sa taga Manila. Sa una, magsapatos ko, di ko magbityas. Karon magpalit-palit na kong pirme. Kinahanglan kagalang-galang na yun. Kaya, Congressman na yun. Thank you kayo sa inyong pagsuporta. Kami mga politiko na ba? Kami mga politiko, dapat may personal nga damgo para sa mong kagalingon. Number one, gidana, kanang gitawag og legacy. Kanang bang nami mahimo sa among lungsod, nami mahimo sa atong distrito, nga dili ninyo makalimtan bisag wala nami sa pamulitika. Mao bitaw na, mas mahit gud ta, di po nyo makalimtan. Nga ato mga tuig, nga gimugna ang MOELCI-I, kaila ba mo kinsay congressman na to? Wala. Si Congressman William Chongbian. Itong pagpakan din. Pag-establish sa MOELCI-I itong 1970s, ang governor ato si ex-governor Henry Y. Regalado. Ang ayan lang at silang hinumduman, basig sa sunod na po, ako na po inyong pakpakan, ako pa na po inyong hinumduman. Kung sa pagkamayon siguro, sa may legacy ako nahimo. Siguro sa Plaridel, bigi ko nila makalimtan. Kay nakatukod ko among kaugalingong hospital, nga ang tag-iya, ang taga Plaridel. Karon nga congressman ako, ay taas pa kayong panahon. Daghang pa kong mabuhat sa itong distrito o siguroon nato nga matabangan nato ang Misamis Occidental Electric Cooperative Incorporated. Speaking of congressman, kung makadungog mo Congress, kung sa may inyo mahuna-hunaan, kung na'y mag-istorya Congress, di ba kasagaran makahuna, ang inyong unang mahuna-hunaan kung makadungog mo Congress, pork barrel. Di ba? Makaingon mo, kurap siguro mga congressman na pork barrel. Mapitaw na karon nga 18 Congress. Kining atong grupo karon, pinagi sa leadership ni Alan Peter Cayetano, among siguroon nga ang image sa institusyon nga House of Representative limpyo na. Mauminang kubantay mong taas kay siya rating karon. Pili na tuya, rating to sa tanang congressman kay daghan mi gibuhat naningkamot mi nga mausap ang imahe, mausap ang inyong panglantaw sa usap ka congressman. Okay? So naagyan mo ng pork barrel, di na mausap, kay kaming mga congressman, wala may budget, wala may ira. Asa man may panghatag sa barangay nga mangayong para multipurpose building na ready mo project diri kitagaan mo sa inyong party list si IPCAS. Ato bakbakan ba sa inyong IPCAS? So, diha kwaon ang mga funding nga inyong pangayoon gikan mo sa may ako nata. Karong sunod tuig, nagbutang ko kwarta gikan sa pork barrel. Ani diri sa Calamba District Hospital nga simbakog ma-hospital mo na amoy excess dili mo kabayad kay nay kwarta gikan sa pork barrel.
Nagputang ko 1 million sa inyong hospital Ris Calamba. 3 million sa provincial hospital. 500,000 dito sa Jimenez. 3 million para sa Plaridel. Para naamoy kadaghanan sa panahon nga di niyo kayang sulbaron ninyong problema. Karong tuiga. Mas maayo na makibaw mo tanan, unya ra ta maghisgot og kurinti, kay makurintihan ta dayo maghisgot ang kurinti. Nga karong tuiga nakapangayo og funding karong tuiga. Nga kinahanglan hudton karong tuiga. Assistance to individual in crisis situation sa panahon nga namos kalisod. Naamoy kadaganan. Di na mo kinahanglan mo duol ni congressman. Di na mo kinahanglan manawag sa mayor, gobernador, kay naay inyong kwarta. Karong tuiga, gikan sa October, November, December, naatay 7 million pesos para asa man na. Kung naamoy mga parinting na hospital, dako bayronon, naamoy, wamoy kapalit og tambal, makapangayo mo medical assistance. Kung simbakog mamatay, simbakog. Makapangayo mo burial assistance, sala sige pangayo na mo. Naay burial assistance, simbakog wagin mo ipagkaon. Kalisod yun mong mayo, makapangayo mo food assistance. Kung wamoy pamliti, makapangayo mo transportation assistance. Kung wamoy kabayad sa tuitions mga bata, in case of emergency, tungod kay nagsakit mo, gipalit yung tambal para tuition tas bata, makapangayo mo educational assistance. Matumbahang lupi inyong balay, si bakog masulog inyong balay, matagaan mo assistance, dili gikan ni congressman, dili gikan ni gobernador ni mayor, kung dili inyo ng kwarta nga kinahanglan gastuhon ninyo. Kutobra na karong December kay ni ka January na napoy bagko. Ayaw nyo kalimti. Assistance, ang ngalan niya AX, Assistance to Individual in Crisis Situation. Kung hospital po mo, at tupod mo sa DSWD sa hospital, na ako'y kitawagan na MAPI, Medical Assistance for Indigent Patients. Katura po mga pobre, kato po mga empleados, MOELCI, mga dato man mo, wamoy labot. Para rin mga pobre, gagnay ang sweldo. So nanikamot ang Congress. Naningkamot mi nga malimpyo ang among ngalan. Pero kung mag-ispot mo tag-MOELCI, unsa may unan yung may mahanumduman. Kung mag-ispot tag-MOELCI, unsa may naasin yung unan na. Unsa man? Brown out! Unya, inyo naman na yung basulo ng MOELCI. Oy, dili na sala sa MOELCI tanan. Ang atong leadership sa MOELCI, ang atong manager, si Ruben, nangita, nagpaagi ang atong mga board of directors, kinsa po yung ganahan mag-brown out. Ngayon nag-brown out, pirting yung pamalikas dito sa Facebook. Gidaot nyo tanan taga-MOELCI. Dili na sila ganahan anaon. Naningkamot sila, pero kakuliang dili kaligayan. Nga naman kung mag-brown out, di atong subayon na gudbe. Tinampan. Inato na to nga pagsubay. Kung sa mga ng kuryente, una, kita mga konsumidor, gagamit as itong balay, mga kuryente, mga appliances. Di nagikan ng kuryente, gikan na ng distribution line. Kanabitang mga wire na igagnay poste. Di hagikan ang kuryente. Di managikan. Gikan na sa substation sa MOELCI. So, unsa man to? Konsumidor, ikaduha MOELCI. Di man po kuryente ng MOELCI, o man sila maghimog kuryente. Di man na nila control. Himpalitra na sila sa gitawag o transmission line, NGCP, National Grid. Kanang grid katong dagko kay mga wire, dagko kay tower, tuwa dito ang main line sa kuryente, nga ihatag diri sa Calamba, nga i-distribute sa tanang balay-balay.
Asa po nakuha kurinti ng National Grid? Adto na sa mga provider tighimong kurinti. Asa madapit? Maria Cristina Falls. Ngano man Maria Cristina Falls man? Kaya ang tubig sa Maria Cristina Falls, inigbundak sa iyang falls niya, maigo ang turbine, motuyok na, motoy maghimong kuryente. Naaris lalaw bako, 500 megawatts nga coal-fired coal, uling. Nganong uling man? Halingon ang uling, imong pakayuhon ang uling, para ang init sa uling, ang iyang steam, moto'y makapadagan sa turbine nga makapahimong kuryente. Dagha pa mamagis, sunlight. Nga naman ang kainit sa adlaw, mo'y makapalis nga maghimong steam nga makapadagan para himong kuryente. So, unsa ba to? Una, ang konsumador, kamo. Ikaduha, ang MOELCI distribution. Ikatulo, ang NGCP, ang transmission. Ikaupat, ang kahimog kuryente, National Power Corporation. Okay? So, dili mabasol nimo, upat mo hinungdan nga nung mag-brown out, dili MOELCI ra. Number 1 nga hinungdan, kamong konsumidor. Nga naman, kay pataka mo gamit o kuryente, di mo mamalog suga. Ang outlet news TV ninyo itol, kabalo ka mo nga naapo na'y kuryente nga makonsumo, bisag wa mo magamit og TV pero inyong giplat. Karon usyuso na po kayo mo. Magsigin mo aircon. Di na mo mga pultahan. Di na niyo pasudlo ng nindot kay nga hangin. Kay nagsigin na mo aircon. Wa mo kabantay. Sa inyong balay, usay, hinay ang kuryente, fluctuating, hinay ang suga. Kaya nga naman, gapandar og aircon inyong silingan. Kamong konsumidor, usapod mo sinungdan, nganong nag-brown out. So, inig-post nyo sa Facebook, mubalos pong taga-MOELCI, tungod po na ninyo. Pero, dili libre ang MOELCI ha. Dinwa sila kalingkawas, sadaan po sila sa brown out. Ano man? Kay basig ang ilang linya, distribution line, huyang na kayo, karaan na kayo. Basig ilang mga circuit breaker, ilang mga transformer, ang ayan ng ilisan. Basig wala sila stock na pyesa. Basig ang atong electrician, padugay-dugay, walay sense of urgency. Nga kung mag-brown out, kinahanglan at tuon ginadayon. Kay kada segundos brown out, muinit ang ulos konsumidor. Apil na ko. So naay mo isa ang MOELCI nga angayan nilang usbon. Dinira ang konsumidor, dinira ang MOELCI, apil po ang National Grid Corporation. Kay kulang ang ilang infrastructure, ang uban nilang linya dali ra maputol. Mao nang basta moingon ganing NGCP ang hinungdan, kato ng linya gikan sa Aurora. Klaro na to. Ang atong kuryente gikan ta sa Aurora, Zamboanga del Sur. Gikan sa Aurora, motabok pa ka sa Pagadian, wagi pagaglanaw, wagi pagagusames, wagi pa kay Kuroketa, aya ka moabot sa Kalamba. Unsa may pasabot, kitay katapusan. Unsa may pasabot sa katapusan, makahinay-hinay ang kuryente, supplies kuryente sa Aurora, kitay unang mag-brown out. Kay kitay pinakatumoy. Mag-brown out ang Kalamba, ang Osamis wa pa mag-brown out. Ang Uroketa wa pa mag-brown out, kay kitay pinakatumoy. Unsa po hinungdan sa brown out? Tungod kay ang supply nato kulang na sa kuryente. Panalitan Maria Cristina Falls, panahon sa tag-init, gamay na lang tubig, gamay na po ang waterfalls nga mubundak dito sa turbine. So hinay na po ang kuryente tungod sa kamabaw sa tubig, dili na atong sa po na sa tighimo sa kuryente. So upat ka po ang hinungdan nganong mag-brown out, apel mo. So, karon tinambalon ko na itong solusyon. Kung saan na pagsulbad, number 1, consumer.
Maghuna-una na po mo energy conservation. Hinahinaya na po. Mureklamo na ba magdako magbayro nun? Unya inyong TV, white palong-palong magbuntag. Di ba? Mureklamo magdako magbayro nun, pero inyong suga. Bisag nagduog na yun sa inyong bana, napasigag yan po magsuga, makita niya mo silingan. Kinahanglan magkat-on na punta. Unsaon pag-conserve sa kuryente. MOELCI, please, pod. Daghana inyong mga reserve, inyong mga stock, inyong mga spare parts. Basig kinahanglan training inyong mga electrician. Basig nga mo electrician nga palahubog po, wala ka siguro. Nga inig brown out, susubog na niya yung sao pag-ato dito. Nahinayak naman lami kay pulutan. So akong i-challenge kitang tanan. Labi na ang atong leadership. Ang atong General Manager Ruben Bunalos, ang atong sus taga-Plaridel ang atong chairman of the board, Sunny Bulang, o tanan niya mga board of directors. Please, patabanga ko ninyo. Kinahanglan na mo national government intervention pinaagi sa inyong congressman. Kini masulbat tanan. Unsa may usa sa maayong solusyon. Nag-istorya mi ako, usa ko ka member mao ni akong gibuhat sa Congress. Tanang problema sa First District of Misamis Occidental, akong gisudlan ang committee. So problema ta sa ospital, nagpa-member ko sa Committee on Health. Problema ta sa mga social pension, senior citizen, PWD, mga AX, mga tabang sa mga pobre, mga purpose, nagpa-member ko sa Committee on Social Services of Committee of Family Relation o na musulbadan na. Problema tag-brown out. Nagpa-member ko Committee on Energy para maduol ko sa luwag. Gawa sana, nagpa-member ko sa Committee on Cooperative Development wherein under ang MOELCI, kay cooperative ang MOELCI. Giamigo na ko tanang member. Kauban ako sa partido, ang chairman sa Committee of Congressional Franchise. Kay basin mo expire na yung franchise, magkabuang mo, ari lang mo doon, congressman. So, kabalo mo pinaka-committee na ko, 15 ka-committee, pinakadaghan sa tanang congressman, kay pinakadaghan problema ang First District of Misamis Occidental. Problema ang trabaho. Nag-member ko sa Committee on Labor and Employment. Nag-problema pa eskwela. Nagpa-member ko sa Committee on Higher and Technical Education para scholarship sa TESDA o sa mga college education. Halos tanang committee nga naatay problema akong gisudlan. Pero di ni masulbad tanan kung di ta magtinabangay. Okay? Kung sa may usa ka solusyon, kulang ang kuryente. Ang atong linya tuagikan sa Aurora. Pero watay kalibutan nga daapod di ay major nga station, linya, gikan ris Pulangko. Pulangko nga gasupply sa Dapitan, sa Rizal, at lain-lain lugar dito, nga pwede siguro basin. Basig pwede nga ang linya sa Pulangko isumpay na to sa Kalamba para duha na yung source na to supply, wa na yung tayo rason nga nung mo brown out, ang ato na yung pasanginan, ang MOELCI na lang yun. Nag-advise pa, naamigo na ko si General Manager Edgar Masungsong, National Electrification Administration, amigo, Bisaya man. Taga Misamis Oriental ra, kapaskidule siya. Mitingon ang MOELCI, mitingon ang NIA, apil ang congressman, apil ang National Grid, NGCP, para mapangitaag solusyon ang problema nato diri sa MOELCI-I wherein brown out. Okay? So, patabangan ko ninyo, tabangan ni nato tanan. Sus, ang congressman 3 years na.
Kadali ko kay basig sunod mudagan og pagka-congressman ni Junjun Villanueva. Mapildi niya ako. So kinahanglan before ko mapildi, nasulpad na nato ang problemas brown out. Ang inyo po mga posisyon, board of directors, manager, temporary na po mo. Kato ning dali-dalion kay kung dili karon kanus apaman. Kung dili kita inutabang kinsa paman wa nay lain, kita ray ilang isaligan ato ning buhaton para sa ikas-asenso sa atong probinsyas Misamis Occidental. Nakuha niya akong istorya. Nakakatong magdiindikan ng kuryente. Napatayo sa kasolusyon. Posible kayo ni. Nakaistorya mi ini sa NGSA ni Undersecretary ni Kusi sa Department of Energy. Ang mga electric cooperative diay atong i-welcome diha akong pinanggang atong amigo si Mayor Agniap sa Balyangaw. Tapos rin umabot ng Mayor sa Calamba si Junjun Villanueva atong pagpagpakan. Ang atong taga-Plaridel usa sa kumpanya, cooperative na nakahatag dako kayong empleyado, daghang kay empleyado sa Misamis Occidental ang paglaom, ang atong chairman president sa paglaom si Godwin Andumon at pagpagpakan. So napay sa kasolusyon, ang MOELCI-I, pwede mo maghimog inyong kaugalingong electric provider, maghimog inyong kaugalingong planta, maghimog kaugalingong basta lang renewable, daghang kayong access sa funding anak. So daghang solusyon, kinahanglan lang lihokon, kinahanglan buhaton, kinahanglan tabangan natong tanan. Pero dili ra brown out ang problema sa MOELCI. MOELCI, Board of Directors, naamoy social responsibility. Nga kiniunta na'y balaod ng ingon, nga mga senior citizen tawon, wala na sila yung mga trabaho. Ang mga PWD, naunta sila discount, ipatuman na tutong balaod, pila ka percent, 5% discount, sa konsumador na to sa MOELCI. Okay ba? Naana ba na? Naana ko nun natin. So, ibalin sa inyong ngalan para namoy purs. Gawasan na, napagid mo yung mandate. Sa may mandate sa MOELCI, kinahanglan, tanang panimalay, naanag yung kuryente. In every household, in every sitio, in every barangay, mapasigaan na yun nato ang ilang tagsa-tagsa ka panimalay. Okay? So, sa tanang, nakoy announcement lastly, senior citizen. Ay, senior citizen. Saka ko nung kamot senior citizen ba? Bisag asa mo lugar sugod ka nung adlaw. Para mapakita na ko nga wala na ko'y green, wala ko'y orange. Patas tanan. Katong senior citizen nga wa maputar na ko, isa kang kamot. Patas lagi tanan ay mo kabalaka. Tanang senior citizen, gikan sa Concepcion padulong sa Jimenez. Sugod karong adlaw, ako na ni-announce live on TV. Ano yung pakpak pa mo pag ani ko musulti? Sugod karong adlaw, tanang senior citizen nga mag-birthday. Namoy birthday cake gikan sa Park and Go Bake Shop. Kato ako mga leader, sa iyo mo kabalaka. Kay naapoy para inyo. Katong di na ako leader, pag leader po mo, para na inyo. Bitaw, ako tong ituyo, senior citizen, bisag kinsa para ipaabot ninyong tanan nga wala na ko'y 18-0, 20-0. Patas na tang tanan. Tulura katuig atong pagservisyo, wala tay pili-pili. Okay? Senior citizen ha?
Sugod karong adlaw, ugma na lang day kay ako sang tawagan tanang manager sa bakery. Kay basig mga tumong tanan ro dito. Inundumi lang gid ninyo. Ang akong pagserbisyo di na ni para ako para gid ninyo tanan. Subuan ko niyo sa Manila, maningkamot ko nga masulbat nako ang inyong mga problema. Wa gani nako ihikaw ang akong cellphone number. Bisag masuko na akong asawa kay kasigir akong text. Ang ako din ka-text mga senior citizen. Pero napoy mo text ako usahay, nakabasar ba akong asawa? Congressman, eat na you? Congressman, where are you now, Congressman? Bitaw, naningkamot ko nga presentable ko nga inyo po kong ikapanghinambo. Wala ako magpa-member sa Committee on Silence. Kung nakakita mo sa TV, ay nakita na ko sa TV, usakos mga pipila lang kabagong congressman nga nakaistorya sa plenary. Ang session hall ba? Niya mga bagitan bigida. So, ang ako lang gusto mapabot, dili to grandstanding, gusto lang yun ako mapagawas ang unsay sentimento nga katuo ko nga kinahinglanon sa mga taga First District of Misamis Occidental. So ayun nyo kalinti, Diego Nonoy para sunod eleksyon. Dagang salamat. Mayroon tayo na ako'y nakatunan sa akong istorya. Salamat kayo, Board of Directors, ato manager sa inyong pag-imbita na ko. Dagang salamat. So, dili lang ang kakugi. May atong masaksihan karong kahaponon sa ato ang congressman. Sa ako nabantayan, basta ra ba gwapo or gwapa, maitingo. Agree mo, ano no? So, sa akong nakita kay gwapo, magyod si congressman, sure, jud ko maayo ni mo kanta. So, God, yun mo alam ba? Talagsa ra gud ta makaduwag sa iyang tingog. No, kong, unsaon magyud tingog. Nga maminaw magyukulo sila sa imo ang maanindot nga tingog. Ay, unang pakpaki ko sa karong kanta si Kong. Kong, kusog maging ang pakpakong. So ako ang gitawag ang MOELCI-I band. O ang ato ang pinakagwapa nga singer, Miss Riza Caranto. So again, okay, kabalo ba mo sa nakawiton? Kaya mag-do-it ba sila? Ha? Kilig sila, kilig po ko. Bakit ngayon ka lang? Okay! Once again, our Congressman, Honorable Diego C. Ano yung problema, Congressman? Pakantahon, kanta po, pasayawon, sayop. Mura po may ulog-ulugan nila. Pero okay ra mo kanta. Kay gwapa kaya kumpares. Ano, swerte dyan kayo parang nga muna dyan. Ano ba, nagpa-picture ako, kaduwit na yun. Kulbahan mo sa tanan. Kulbaan po ko. Ako naman kung sa'yo makapawala sa kulba. Kiss. Pero, Mayor, ay nakailanan na ako dito. Wala masukuhanin kay. Parehara may kasing-kasing. Diyan pasabutan to? Ito na ito, Mayor. Kumain lang rin tanaw. Natuon siya bayad ko, kay parehas may kasing-kasing. Tutuki lang, di ba maluoy ka? Ay, kinigan na. So ayun lang. Naramay gingon, once tasted, always wanted. Babae, mas tagahatan, right? Bakit ngayon ka lang? Bakit ngayon kung kailangan aking puso'y mayroon ang laman? Sana'y nalang
Ikaw sana ang aking yakap-yakap, ang iyong kamay ang aking laging hawak, at hindi kanya. Bakit ngayon dumating sa buhay ko? Ang sarado ng aking puso, ikaw ba? Nararapat sa akin. At siya ba'y dapat ko nang limutin? Nais kong malaman, bakit ngayon ka lang dumating? Ikaw sana ang aking yakap-yakap, ang iyong kamay ang laging hawak, at hindi kanya. Bakit ngayon dumating sa buhay ko? Ang sarado ng puso, ikaw ba? Nararapat sa akin. At siya ba'y dapat ko lang limutin? Nais kong malaman, bakit ngayon ka lang dumating? Thank you! Wala sa aming mga artista! Okay, once again, Congressman Diego C.T. Plaque of appreciation is hereby awarded to Congressman Diego C.T. for imparting his valuable insights and inspiration to the member consumer owners and guest speaker during the 40th Annual General Membership Assembly of the Misamis Occidental One Electric Cooperative Incorporated with the theme, MOELCI-I Inabagan sa NEA ug MCO, malaho tayong nagkahiusa sa pagpalampo sa programang elektrifikasyon. Given this 19th day of October 2019 at MOELCI-I Gymnasium, magkamiging Kalamba, Misamis Occidental. Signed by our General Manager Robert P. Dunalos and our Board President Honorable Sunny L. Bula. Atong pakpakan! Okay, thank you so much. You may now take your seats. Nakasabot mo sa mga istorya. Parties brown out. So dili na niyo awayo ng MOELCI. Ay apil na po mo, sadaan na po mo. Ato amo usab nga pasalamatan ang ato ang pinanggang mayor sa lungsod sa Kanyama, Honorable Acting William Senior. Senior, salamat kayo sa pag-admin. Thank you. Salamat ba? Thank you. Paano niyo ang istorya, ha? Paano mo anong brown out? Sadaan po mo. Ay ano po sa Facebook, ha?
Very good. Una na po. Kung doon ay balaon yung ipirmahan si Presidente Duterte kalabot sa solar. Dili ba niya siya... Solar ng bayan, mo na gitawag ang solar ng bayan, ang tagiya na usa sa pilot area ang Misamis Occidental. So ang tagiya na, depende na siya, anak ni Juan, ni Loren Ligarda. Depende na siya sa mga lugar kung diin mo padayon sila or mo sugot sila nga mo operate sila. Every municipality na decision as mayor na po na risgo para diha. Akong tanaw matabangan ang problema na to, dili ta maghinakog. So i-share na to tanan bisag sa lain-lain lugar gani duha man kabuok ang ilang electric provider. So okay po ng solar na bayan. Ang ako lang gyud untang ihangyo sa MOELCI, ang ngayon po namon lingkuran nga sila mismo magtukod sila ilang kaugalingong power plant nga maka-provide og ilang kaugalingon nga kuryente na nalay balaod gingon nga dili mulapas og 40% sa total consumer kilowatt hour ang ilang production. So magtukod sila gila, dili na ka magproblema sa brownout. So ato nang i-grab nga opportunity. Akong giingon kanina nga tulor ako ka tuig pagka congressman kay basig kamon taga Kalamba di namon butar nako. Daghan ra bang wa butar nako? Isa kang kamot sa wa butar nako. Ha? May ta sunod makauban na ta. Ha? Tanawa si Mayor Agneo wagi ko biyahe. Tapakpakan na to si Mayor Agneo sa Baliagaw. Nasan mo ta rin ron. Term sharing nila ni Speaker Cayetano o ni Lord Velasco. Gabo kagabi, mapay pagabot ako ganina buntag sayo, hubog-hubog pa ni ko gamay. Gainom para sinin palahubog ko sa gainom ni Speaker Alan Peter Cayetano gabi. Usap po na mga nahisgutan pero si ang term sharing yun. Si Speaker iya ginapadayon. Okay? Pero na pronouncement bagod si Paulo Duterte. Kauban po namon si Paulo gabi kung makakita mo sa video, ako niya i-send ninyo, tapad min Paulo. Nagingon si Paulo, nga kung mo resign si Speaker Cayetano, di siya mo sugot nga automatic mo puli si Lord Alan Velasco. Although malipay po ko nga si Lord Alan Velasco, kay si Lord Alan Velasco mo'y chairman sa Committee on Energy, kung diin naa ang problema si MOELCI makasulbad, nga membro po ko sa Committee on Energy. Pero ang desisyon na natananas Presidente. Kung kami papilion, karon, kung kami papilion, di unta mi gustong pulihan si Speaker Cayetano kay maayo kay niya pagkadala karon, kung nakadungog mo sa news, 62% iyang acceptance rating, meaning 62 sa usang gatos, 62 katao ang ganahan ni Peter Cayetano. Dili ra na pasabot nga si Peter Cayetano. Ganahan sila sa Congress. Kamo na diri karon, ganahan mo sa inyong congressman dili? 100% diri sa Kalamba. Ang ato ron serbisyo na sa mga tao bisag pero akong klaron sa ato nang klaron. Basi gatuo po ning uban kini mga wa mo butar nako. Nga makadawat sila regalo karong Pasko, wa sila regalo. Kay nga naman, wa ba sila butar nako? Ako aman ang kwarta personal. Kung personal nga kwarta, personal nga regalo, para po sa personal na kong amigo, kinsa matong personal na kong amigo, kadto po may suportar nako. Parehas niyo na Dias Loyo. Pero kininas tubangan, suportar po na. Pero kung serbisyo gani, kung kwartas gobyerno, kung magsakit mo, kung wa mo mga pagkaon na, wa mo pamliti, wa mo ipabayad pa imbalsamar, kwartas gobyerno, way pili-pili na. So tinuod ba, Congressman, nga 100 million ang inyong district kuan? Pork barrel? 100? Ang pork barrel sa una, 100 million, tinuod na. Ang 100 million, kabalo ka, sa una god, ang pork, ganun gitawag mo ng pork barrel? Ganun dautan mo na. Kay pag-submit ni Presidente siyang budget, ang Presidente nagsuwat na siya sa libro, mao ni akong gastuhon. Pag abot sa Congress, kami mga congressman sa una, wa pa ko mga congressman, silang mga congressman, ilang usbon, puna nila. Ipuno nila tong ilang gustong project, karon lahi na. Gitagaan mig 100 million, wala ihatag sa mua.
gipalista na mo sa wala pa mo submit si presidente, gipalista na namo daan. So dili na to pork barrel kun dili identified project. Mayor, kumusta? Oy, okay lang daw, okay lang. Maliangaw. Walay problema ang Maliangaw. Sa pamulitika nga ingon nimo permanente gyud may ikong kay murag dili na may kita congressman sama ni. Doon na ba'y paruganan. Walay gipili nga tao dong. Pangitaon kay na sa usa ka congressman. Sa challenges karon sa imong administrasyon. Super kayo ang iyang gihatag nako karon. Grabe yun. Akong mga ilabi na sa mga dalan. Kunya napasay mga plano nga butangan niya storage ang Maliangaw. Ana na ibutang ang tanang isda diha. Gani gaparelease na sa 50 milyon para sa storage sa Maliangaw. Mga dalan, tanan-tanan, daghang kay sa gimo. Gikan sa Kalamba sa Maliangaw, iyang ipa-widening dong. Na-release na ang kwarta, 200 milyon man siguro na. So, di na lang ako ikasulti day. Turismo, pariya karon sa BPLS. Iyang ipasiminto ang BPLS, kayo na sa gimo nga mga balay-balay dito sa santuary, din ang mga turista makanha. Mudaghan na gid ang mana. Ug walay problema sa dalan kay magakaron ang Maliangaw karon ningali sa barangay 40% na lang wala masiminto. Tapuson gid kuno na niya sa dili pa siya naog. So dong, thank you kay ma'am ha. Thank you, Mayor.